to our YouTube channel, Rose, Aming and Winnie Talks! So for today's video, maglingaw-lingaw na punta! But before ka maglingaw-lingaw guys, magpasalamat usap mi sa among mga subscribers and viewers. Yay! Thank you so much guys. We hope nga enjoy mo sa among video. Yes, og sa mga wala pa nakasubscribe, please i-click ang subscribe button and click the notification bell so that updated mo sa among mga uploaded videos. Yay! So karon guys, ang among buhaton kay challenge na pod. Gitawag ni siya All Pinoy Movie Dialogues Translate to Bisaya Challenge! Yay! Excited! Mabunot tag, binagsa. Ako'y ko andiri gi-prepare nga dialogue sa mga Filipino movies and then mabunot tag binagsa ani. Okay? Okay? Okay! Bye! Yay! And then, wait. Names natong tulo diri. Mupik mo og dialogue and then mupik po kung kinsa ang mabunutan nga mo translate. Okay. Gets? Yes! Oh no! Oh no! Ready na ba ang tanan? Yes! Ready! Ready! Okay. Ang unang mubunot ay ang first in line. Yes! Oh my God! Okay, ayaw siya basa ka. Mubunot sa kang kinsay mo translate. Here! Ready! Ganun, mangtas ni. Okay. Mangtas ni. Mangtas ni. Hindi na nga. Ako yung mabasa. Ikaw basa. Ready! Hala siya na, oy! Unsa? Isuti pa na ako ang kuan. Oh, isulti sa mga movie. Sige, this is from the movie 2004 Milan by Claudine Barreto. Mag-loadin ba rito pa? Okay, go. Sige. Mahal mo ba ako dahil kailangan mo ako? O kailangan mo lang ako kaya mahal mo ako? Kaya sa kinalan ako sa tutukan kay isog kay siya taas ang linya. Okay. So, gihigugma ba ko nimo? Tungod kinahanglan ko nimo? O kinahanglan lang ko nimo maong gihigugma ko nimo? Very well said. Next. Next. Okay, ay basa ha. Ay basa ha. Ayaw po, please. Well, again. Taas ni. From movie 1984, Dapat Ka Bang Mahalin by Sharon Cuneta. Hoy babae, hindi pa tayo tapos. Kung saan, kailan at paanong labanan, magpasabi ka lang, hindi kita uurungan. Sige, I will do my best. Bisaya ko, proud kong Bisaya. Hoy, babae. Wala pa ta mahuman. Grabe. Kung asa, tanus-a, o unsang awaya, pagsulti lang kay di ka Urungan. urungan di ka atrasan. Yeah. Kanina. Proud. Okay. Yay! Go, Aming. Ako yung mabasa ha. Ikan ni siya sa movie 1984, Kaya Kong Abutin ang Langit by Maricel Soriano. Ay, si Maricel ang bida. Ako'y basa. Sige, yun ako. Ayoko nang tinatapakan ako. Ayoko nang masikip. Ayoko nang mabaho. Ayoko nang walang tubig. Ayoko nang walang pagkain. Ayoko nang putik. Wow! Bisaya na. Action! Action. Dili ko ganahag tumban ko. Dili ko ganahag huot. Dili ko ganahag baho. Dili ko ganahag walay tubig. Dili ko ganahag walay pagkaon. Dili ko ganahag lapop. Very good. Next! Okay, next. Next! Okay na po.
doubt. Majujusin na po. Here. Ay! Okay, go, Ming. Okay. Gikan sa movie 2007, One More Chance, John Lloyd parang sana ba Cruz. ron? She loved me at my worst. You had me at my best. At binaliwala mo lang lahat yon. Higugma ko niya sa akong kalisod. Ako nimo sa akong kalipay. Ug gibaliwala ra nimo ang tanan. Dayon, tesa, bunot sa play. Rose! Yay! From movie Loves mo 1984, Sister Stella, Stella. Belma Santos. Kung hindi tayo kikilos, sino ang kikilos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Ayun. Kung dili ta mulihok, kinsa man ang mulihok? Kung dili karon, kanus pa man? Yeah, ding ding ding. Nahunay na. So, kani siya nga movie from 2011, No Other Woman. Mura ko si Christine Reyes. Taas na. Hindi ko kaya makipag-agawan. Saka bakit kailangan ko ipaglaban kung alam ko naman sa akin? Dahil ang mundo ay isang malaking tiyapo, maraming snatcher, maaagawan ka, lumaban ka. Action! Dili na ko kaya makikilog. Ug nganong makikilog man ko nga kabalo kung akong mana. Tungod kay ang kalibutan, murag Quiapo. Oh. Daghang kawatan. Makawatan ka. Laban! Sukoy! Sukoy! Ay! Aming, aming. Okay. Lo, Joto! Movie 2017, My Ex and Wife, Liza Soberano. Liza Soberano. Okay, ready. Am I not enough? May kulang ba sa akin? May mali ba sa akin? Pangit ba ako? Bakit ba ang katawan? Pangit ba ang katawan ko? Kapalit-palit ba ako? Okay, puro- Ako igo. Liza Soberano ha. Liza Soberano. Liza Soberano, action! Dili ba? Dili ba ko? Igo? Dili ba ko igo? Nabay kulang na ko. Nabay sayop na ko. Nilad ba ko? Nilad ba akong lawas? Kailis-ilis ba ko? Movie 1988, Bata, paano ka ginawa? Wala akong ginagawang masama. Akala mo lang wala, pero meron! 1, 2, 3, go. Action! Wala ko'y gibuhat nga dautan. Kaingon ka og wala pero naa! Naa! Perfect kayo! Last! Ay, ako last. Last! Pick. Last. Movie 2007, A Love Story. Angelica Panganiban. Okay. Hindi mo siya kailangan. Kailangan ko siya. Dili ni mo siya kinahanglan. Kinahanglan na ko siya. Perfect. That's all for today's video. Yeah. Salamat guys sa inyong paglantaw. Yes, hope na nalingaw mo. Yes! Yay! And please, abangan ninyo ang among sunod nga episode. Yes, thank you so much. And you are all watching too. Rose! Aming! And Wenny. Ciao! Bye-bye! Bye guys.